makapaputli, makapabuhi nga gahom. Salmo Kapitulo 51, versikulo 10. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing, O Dios, ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. Ang Ginoo moputli pag-ayo sa kasing-kasing samtang kita mohatag og luna alang niini. Dili nato sirad-an ang mga pultahan ug mga bintana, ug ilabay ang pipila ka butang nga makapaputli. Apan atong ablihan ang mga pultahan, ug ablihan og dako ang mga bintana, ug pasudlon ang makapaputli nga atmosfera sa langit. Ang mga tambuanan sa kadasig sa pagbati kinahanglan maablihan ngadto sa langit, ug ang abog sa kahakog ug yutan-on kinahanglan isalikway. Ang grasya sa Dios kinahanglan nga mobanla sa mga lawak sa hunahuna. Ang imahinasyon kinahanglan adunay langitnon nga mga tema alang sa pagpamalandong, ug ang matag elemento sa kinaiyahan kinahanglan nga putli ug buhion sa Espiritu sa Dios. Siya nga nagkinabuhi sa mga prinsipyo sa relihiyon sa Biblia, dili makaplagan nga huyang sa moral nga gahom. Ubos sa makahalangdon nga impluwensya sa balaang espiritu, ang mga panlasa ug mga hilig mahimong putli ug balaan. Walay bisan unsa nga magkupot sa hilabihan kakusog sa mga pagbati. Walay bisan unsa nga makaabot sa hilabihan gayod ngadto sa kinahiladman nga mga motibo sa paglihok. Walay bisan unsa nga makahatag og kusog nga impluwensya sa kinabuhi, ug makahatag og hilabihan kadako nga kalig-on sa kinaiya sama sa relihiyon ni Kristo. Kini nagtultol sa tag-iya niini ngadto sa itaas, nagdasig kaniya sa halangdon nga mga katuyuan, nagtultol kaniya sa pagkaangayan sa pamatasan, ug naghatag sa pagkahimong dignidad sa matag lihok. Ang simbahan mao ang tumong sa labing malumong nga gugma ug pag-atiman sa Dios. Kung ang mga miyembro motugot kaniya, iyang ipadayag ang iyang kinaiya pinaagi kanila. Siya miingon kanila, kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Mateo 5, versikulo 14. Kadtong nagalakaw ug nakigsulti sa Dios, nagabuhat sa kalumo ni Kristo. Sa ilang mga kinabuhi, ang pagkamainantuson, kaaghop ug pagpugong sa kaugalingon nahiusa uban sa balaan nga kainit ug kakugi. Sa ilang pag-abanti paingon sa langit, ang mahait dili sinaw nga mga ngilit sa kinaiya nangawagtang, ug ang pagka-Dios non makita. Ang balaang espiritu puno sa grasya ug gahom nagabuhat diha sa hunahuna ug kasing-kasing. Ang kasing-kasing diin si Jesus naghimo sa iyang puloy-anan, pagabuhion, putlion, tultulan ug pagamanduan sa Espiritu Santo, ug ang tawhanon nga ahente magabuhat og mga paningkamot sa pagpahiuyon sa iyang kinaiya ngadto sa Dios. Likayan niya ang tanan nga supak sa gipadayag nga kabubuton ug hunahuna sa Dios.